Maadjong buntag na tanan guys. Diyan sa sila Papa Gabriel dari uguan, lampas. Ilaha ko nga ilahang ate wason dari hinlo. Dari dia. Hitamnan manig saging hapong Papa Gabriel guys. Dani nga side. So patulin na. Lampas sila lampas. Bujik. Good morning. Ngano naman na black na mag-imong kilid. Sadyo sila darig lampas kay arong malimpyo siya guys. Nami magod patanawon og limpyo na. Tagbo na sila tamnanan. Majunon or mahinlo di na dani kuan. Hadleken sa una kay hadleken magdani guys sa una guys kay grabing labunga din he. Hadlek ba kay di nay has magpakita. Musim bako unjag. Ha? Bulanghoy. Oo, pwede rin ni bulanghoy pa. Tangtam na bulanghoy kay among bulanghoy guys gamay raman di ang raman pareha datos gilukat ni Papa Gabriel pila ra to ka puno pero nakasuman ba sa in town pud mi sa darhi 1 2 3 4 5 unom ram siguro ni ka puno guys so na inom ka puno nga bulanghoy puhon makalukat na pud na aron dali ara magpanahon ka adto ora hibawi guys kato among bulanghoy ning 1 year na siya nakalukat mi nakasuman kaningani sagbuta mo ni dugay siya kurilon. Ngani guys basta atong kautan si budik-budik kay arong kanang maanad siya ba kaut-kautan. Hindi ka sa buyag masin og i-control na mo isang kaon. Pag i-control sa isang kaon ron guys kay arong di makuha ang isang mga baktin ng bibi nastiyan. Di man ka pwede padaghanan og kaon kay arong di makuha ni mong bibi sa tudyan ha. Okay. Dala pong palis. Dala pang palis mag-eat. Ako grake kadto kay ako mo iti-grake sa mga sagbot. Nagsi Kuya Kinkin. Pamagas Kuya Kinkin digamos Kuya Kinkin guys. Si Kuya Kinkin mo ay nagdigamo ron. So ari mi das garden. Lami ka jo guys og paningten nga sa jus buntag pa bitaw. Lami sa gamiton basta nay ring kay di na ka mahadlo upuan. Hangwat. Luton ra ba? Sagbot. No. Oh, halaga sa nipisa. Na nakawa na sang ina. Ano naman ka naglaag na makagimo? Bakit naglaag ka lang imo? Ada kala lastik ko. Nindot sa ngay rake gamitin kay kinlo dyan nagatang trabaho. Nindot sa gamitin guys. Nindot nagsakbot ba? Nita maghangwat-hangwat. Hindi ka na dala sa bata. Pati mga isnil mataban. Muna na agbagong lagaraw gigamit ni Kuya Gael guys. Lami ko na sa gamitin kay gaan. Dali ra ba ining witik? Gawasag datang hangin. Aroy dari. Dahan sa padong dari guys ya. Makan. Wala ligid sa una tong matay bitayan. Na pero tundan tong nahagod si Kintoy. Buto. Wa. Kintoy. Sa una, igalo. Si Kintoy dan ato na butog likod. Kasi Kintoy. Kinkin? Kintoy. Si Kintoy. Ako ni Nung Santo. Oo. Ano ka ba? Ganay. Guys na, lami si sa palahan kay matangtang jud ag ugat ba? Mada ag ugat tanan nas ilaum. Wa jud si dalid mabilin. Napud. Ha? Na pero kuan na kanang digit as in nga kuan ba? Kay usundangan ay nga na ramang bangahan ng sundangan. Terus kuya ijang gihapaw-hapawan daan karon di ba nga inigpala. Na nag style guys. Kana may klarong exercise guys no. Ini kabuntag pa, singit ba? Ha? Muti taran eh. Ha? Muti taran eh, pating mata puti. Mamuti kay? Init.
Kaon naman po. Wan itong adlaw ron guys kay kuan magpanahon. Ha? Ngulis para magitapok na to sagbot na to. To kilid. Para siya diha. Uy, di mag-among manok nga naman ang naglaroy-laroy makadanhi. Ikaw mang isa, haman nag imong mga kauban. Mamunlot sa ko na rin sagbot. Sa mga kasabutan guys para sabit galing mundo pa. Na. Na ko man nagdala usig. Wal na la sa dragon. No. Antik, karo ra badyo ni sakit ta mamaak. Uy, loko. Sakit. Hey, tabili aw kundi ay labud di jara. Gimngi kanawon. Labud na. Tabangan na sa Sana mo gida? Ibutang ato lingkuranan be. Jaming hatdan og saging guys, jaming isinggitan nga pahinugon pa ni Ninjo. Salamat. Sa man to yan, tundan yan? Tundan? Bye. Kita. Tundan o dengakeun? Ako magsubabay, wag na ako man nagbay. Ang pagumangkeun. Nalagi buho dari padir. Aso ko utabingkin sa simba kung ni mananap na ni. May buho guys na. Adlikun. Nanay gamba dana. Mau lagi. Simba kung unsa katong naila nga gamba. Sa imongan? Diyan. Apelido? Suban. Very good. Lalami ang pwestong diyan diha. Hawid yan. Kaya mo haguros ka sa bus yan. Marzay magkalipay sa una guys. Kanang magsakay o barsahan. Magbarsahan. Sa unang panahon kay daghan man say mo gamit ang barsahan labi na og magpagaling bitag humay. Kamis nanay magpagaling Miss Mother sa una. Ang gana mo yung mga sakjan. Ha? Tangtam nanda na? Ha? Ha? Nara may gas paaso-aso mi. Nara. Yung rumi aso-aso. Tungtong may naparubutan. Ay, ako nandun batang nila. Ang anak sa amin. Guys, baka nabuntag paso-aso. Anam sila guys, kaya rong di bugat pag ito marik. Limon. Ay, bugat mo eh. Ha? Ano, wala na? Ako wala na? Wala, huli na sila. Sabi na yan. Hello, wait. Dayan pa yan. Limon. Limon. Amang ito yung limon. Amang ng limon. Bakit mo nung mambo? Ako tao. Wah, kapal. Bayin mo. Yan. Naman, ang anak na po. Katong, ano pa yung anak? Katong na pa yung anak, ang anak na po. Ano guys? Limpyo na guys. Tugikan. Limpyo na si Janari. Hanto dadto. Limpyo na. Ito sa mga kanam. Ano guys. Paso-aso. Kaya daga oras bay.
hinluan dari guys dani. Tungod sa citrus kay himuan na maglingkuranan na may tambazanan og palis. Sabi na grabing inita bitaw panahon. So dari ang mga butangan og lingkuranan. Na may lamping ni dito mga jumi. Mga namang lingkuranan dari guys. Mga kuyas, ano po asal mga buhian. Meron daw sa papagabril. Mom, what? Mom. Ay, ma'am. Mom. Ikaw teacher na mo. Uy, lagi drawing ni Kimi. Wow, matumban ka na yan. Or nice ka drawing ni Kimi guys. Nga na, may bata. Drawing. Napagkadiyan. Tana ko si mo yan. Diyan, grabe ka diyan guys. Wow. Lawas likod. Oh, Diyan. Uy, isa man eh. Ikaw na. Diyan ko na guys. Diyan electric fan. Diyan si Kimi. Kim. Ibuwak na namang buhay. Buwak di ay. Abi ko electric fan. Mag electric fan. Ako ko na ilang teacher. Okay, very good. 100. Kalakaw. Ito, pagsuwat mo ka. Nindot ha. Uli na. Arara sila guys. Ipatanaw na ho. Ang gagawin mga trabaho. Luan na daris. Tungod sa citrus kaya mong butang aglingkuranan dari. Mong citrus guys ya. Mo ni abunga dari ni dyan Kana. Naray kuhit nag kurumbabit. Nantag citrus sang pakpakan. Gahi man di ay. Ay gahi. Di ka kuha naghang kuko karang nagbuah. Hindi na guys. Aslum ni siya. Ay hilaw pa man. Gama mi darig tambajanan. Dako daring himong tiil. Himuan na mo darig lingkuranan. Tambayan ng mga pugi. Tsa, tubang ya. Ya, tambayan ng mga pugi ko. Tambayan ng mga pugi niya. Ya. Ha? Yes, panday na papagabres tambayan ng mga pugi ko no. Tambayan ng mga pugi. May matagling kuranan kay ini kapalis na ikatambajan ba? Init ang panahon. Kaya pahangin-hangin. Na guys, silansang naraman eh. Tangan sa ok, ali. O ali sa nga na. Lang. Belas ya. Alright, ito na guys. Na namiling kuranan dari. Tambajanan, upalis. Hehe, na nami tambajanan guys. Kari de ilawom citrus. De ura dari budik-budik. Mana? Na nami tambajanan dari guys. Na nami dari lingkuran ug palis, labi nag init ang panahon. Masa kiskisan kay arong kuan inlo. Ha? Masa nijag na ihasti ha. Ito kumpiyansa. Okay. Yan na guys. Agamang tambajanan. Uy. Nanami tambajanan dari. Pagabre. Hello. Kimi. Hello ko no. Hello. Hello na ako si Bobow. Haguros mo diha. Hello everyone. Magmanangin pa ka na. Durin inday. Tagsa mo inday na. Kamundo hatapad mo. Pudar ako guys, tambayan. Ay, lamia, oy. Tambay-tambayan dari, hangin. Hello everyone. Lamia dari guys, tambayan kay hangin. Lamia dari tambayan guys, kay hangin. Nagawa pa sila papagabril to gamay kay lingkuranan ko ng iliyaw ni Dian. Tambayanan, nakabata. Buya. Go. Oh, dana may tambajanan dari guys. Oh, hangin pa sa azo. Dana may lingkuranan guys na. Lato lingkuranan Kim. May gamatoy. Dari may pahangin-hangin.
Papa man minahman na rin hinlo guys. Hinloon pa na namo dana nga tutaman. Manahinloon diha dapita kay arong way mananap ba. Dada to pas area na budik-budik ama na patong hinloon dato manglinginon. Alright, then na guys. Tambazana na mo. Nice na kaadyo. Wow, ya. Oh. Oh, tanawa guys. Rangka view na. Ningkuran ng Papa Gabriel. Ningkuran ng Papa Gabriel. Oh, yan na guys. Isang ningkuran na rin isa. Makuno isang sandiganan kani. Ano sandiganan. Agkatom. Oto higdaanan. Sandiganan. Oh, higdaanan. Kare higdaanan. Kato sandiganan ni Papa Gabriel. Sakare, tambayanan ni Kim Kim guys. Ito katong ibutangan na si Rotso og sa anang martilyo. Muna ka kimi-kimi. So, anak na dapit guys. Anak mi, dana anhimida ni tambadyan. So, mana ni among bagong tambadyanan guys. Labi na ukting init ag panahon. Kanang grabing alimuta. So, anhimida ni tambay. Kay kasagag hangin dari. Kay naman mi dares ilam sa citrus. Dada po dares among mini garden. Oh. Alright, so salamat kadto sa inyong pag-uban mo guys among daily vlog. Thank you for always watching. Bye-bye. See you tomorrow guys. Bye-bye. Bye. See you tomorrow. Tomorrow. See you tomorrow guys.